Babe, ning uli naman day na ilahang magulang nga gikag abroad. Tara babe, makichismis ta, kay basin pud na ay chocolate. Hoy Dam, nakauli na day ka? Dam, kumustang abroad Dam? Actually Dam, nami diri kay dugay naman ka sa abroad good niya, wa pa kay napundar ba? Dam, na ako'y nadunggan ba? Nagkautang-utang man daw ka. 3 years naman ka sa abroad diba? Pero imong balay ba? Wa palagi na usab. Ay, ni pamilyahan, ilipay na po kayo. Siguro nakakawat na po na, babe. Murag anak yun, babe. Kay ilado ba yan ang pamilyahan na nga kawatan? Ay, siguro, babe. Murag nakadawat na silang ayuda ron. Maog yun, babe. Kay nagsalig raman na sa ayuda. Kailangan, di man na mabuhay ko gobyerno. Pero nganong kita, babe? Nganong wa man ta nalista, anak? Una-una, babe. Dato makita. Nya ilista, gihapon ta. Maog gani, babe, no? Pero maayo ang taong nalista ta, babe, no? Sayang pud ba? 4-5 bra ba? Mama ko na sila, babe. Kay mga suyaong kitaglista. Di mo dawat o dato. Babe, ning uli naman day na ilahang magulang nga gikag abroad. Kabalo ka, babe. Nagpatig-atig ra ng abroad. Aron ingnon. Pero wag pa sinso. Tara, babe. Makichismis ta. Kay basin pud na ay chocolate. Mas may pa. Tara. Ay, may buntag. Uy, hello. Kumusta? Hoy, Dam. Nakauli na day ka? Dam, kumustang abroad, Dam? Hoy, murag dato na ka ba? Kidugay na ka sa abroad. Sakto ra po. Day ginagmay. Day, atik-atik ra na. Mangayo ra nag-chocolate. Ah, Dam. Why chocolate dia? Naaman. Pero dato naman kaya mo. Dam, kanang ilaw, gramunta naman sa mong ero. Ang Dam, need yung kayo na mong chocolate ba? Kaya ang among iring manggod nag-diet. Ay, dam. Basig ka mo'y nag-need. Kinagniwang naman mo. Ay, dam. Mangutana unta ko ba? Ay lang mo kalain, ha? Unsa man na, madam? Kanang nakakaon pa mo katulog sa isa ka adlaw, dam. Ay, hilas mo kayo. Actually, Dam, nag-Jollibee mi ganina. Hala, lamian ay sa inyong sudan, dam, no? Pero tayo sa, nga na mo diri. Actually, Dam, nami diri kay dugay naman ka sa abroad good niya. Wa pa kay napundar ba? Dam, na ako'y nadunggan ba? Nagkautang-utang man daw ka. Dam, kabalo mi nga, di mo na mabayaran. Kay pobre manggug ka. Ing anak gyud na, kay akong pamilya ang akong gibantayan, dili ang kinabuhi sa uban. Ay, Dam, 3 years naman ka sa abroad, diba? Pero imong balay ba? Wa palagi na usab. Dam, kanang dili man sa mga nandaot mi ha, pero kami good na namin mention. Nya, daghan na kamig napalit nga luti. Daghan pa jud kay mig baboy. Unya ikaw, unsay napundar nimo sa imong pag-abroad? Utang? Ay, dam. Murag abusado na lagi mo. Ana gani mga pobre, maaksyon kalain. Day, nakaminos na ba? Lagi dong, nagsugod na ko kalagot. Tagain na lang ng-chocolate para mahilom na. Mas may pa. Pasensya kaayo, Dam, ha. Kung na-real talk mo, dugay magud kay mo muhatag. Madam, sir, paghulat ha, kay magkuha kong chocolate sa bag. Uy, babe, makakaulat ang chocolate for the first time? Andam, kanang tublero na siya. Kasi klase ni Dam, paghuwat lang. Agay! Tublero ninyong gusto? Dili lang. Mulayas mo o pang shotgunon ta mo? Hoy, bubuto ra ba na? Actually, dulaan na rin siya. Okay ra ka? Panghimantay pa. Iwanin mo, kita yung kinani mo.